Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan, kumusta adlaw day karong Miyerkules no, pizza 5 na sa buwan sa August tuig 2026. O sa dili pa din no, shout out day ko no kang Deshalis Modet. Salamat kayo idol no. Deshalis Modet sa pagpamina no nga nalingaw ka din ramaha. Salamat kayo. O sa tanan nga nagsabay-bay adin ramaha no, salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilanon nga gikan sa RM drama. O karon ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Part 4 na ta no mga followers no. Part 4 na ta. Lula's Boy. Uy, naunsa man ka? Mura man kag nagtama. Grabe sa di mo la, uy. Tama, gyud. Nagkatawa sa siya. Hoy, Mateo! Hoy, Mateo! Oh. Hoy, Mateo, naunsa ka, Lola. uy. Lola, sorry, na-distract lang ko. Basta kay mao na to. Gipakyaw niya atong babayhana ang among tinda ni Jo nga mga prutas. Tigali, manghatag tog siyang mga prutas sa inyong opisina. Niundang naman siya. Uy, mao ba? Unya, kinsa pa imong gipuli niya nga wa pa man ni si Jo? Doon na lang unay acting secretary. O naramsad Simon. Aw, abi na kung imong gipulihan og lain. Why? Kang Jo na to nga position. Aw, lagi ba? Sige na. Pagsugod na mo og tutor ni Jo. Lola, manihapon sa ta, ha? Excited na sagay ka. Aw. Oh, smile siya. O sige na, pag-ilis na dito kay ako nang ipaandam ang lamisa. Okay, Lola. Nga nung na-mesmerize mo ko sa iyong katawa. Ug sa iyang pahiyom. Oh, unsam ning nahitabo na ko. Unsam ko? Milagro lagi nga daghan kag Jo karon, Mateo. Dagko ko kay katawas, Jo. Sorry lang. Ay, okay ra, Jo, oy. Lain sa dili ka mo katawas iyang joke. Mapahiya unya siya. Bitaw, ayaw sa ko ipalaw, Jo. O sige na, oy. Kaon na tagtarong kay mag-tutorial para ba mo? Karon pa ko nagkaklaro sa itsura. Di naman din siya batik na. Gani, doon na siya'y lahi nga beauty. Kung matarong ng yun siya gam... Ihinay pagid kayo ko, sir, uy. Okay na. Okay na. Why problema. Take your time. Mahanas ka na lagi kadugayan. Tanawa ko na, sir, kung sakto ba niya akong gitype. Sakto na gad. Dugay lang na human. Sorry, sir, ha. Hinay gyud kay ko makaton good. Hindi, magod. Fast learner, magod ka. Magwanta Magwanta ka kung tulo ni mo kung hinay ka makaton. Jo, Sir? never mind. Sunod na lang. Sige. Concentrate na sa isa mong typing skills. Sige. Pwede na ka mo balik sa mong kwarto. Dito na natin was practice. Okay, sir. Okay. Saan ko? Ako na may dili relax sa presence ni Jo. Karoon pa mo kung maingon ni Idi, sukat-sukat. Wa pa lagi papahingan, nakatarog na ko. Ban ba gani? Kung lang, maghubos ako mga tabangan. Pero, wagid ko ka-feel o ingon ini karon. Na-attract ako niya.
Ako ra ba ka ni huna sa? Pero, nganong mura man og akong na-feel nga nagsikig tanaw si sir nako. Ay, basig na sobrahan lang sa ko sa imahinasyon. Ngano ko tang mutanaw man siya nako. Pero, mura man gid eh. Namarugbi akong balhibuan ni. Ano man eh. Ay, matiwas na kong practice og type eh. Usa may gusto na mo isulti. Murag kanina na mga sig liko-liko. Problema? Di man. Pero, nahasol ko. Problema na ganahasulgog ka. Ambot bitaw. Pero, di sad. Lausa na lagi nag-istorya aron nga to masuta ko problema na og dili. Ha? Bahin sa unsa man din ha? Bahay ni Joe. Toyong. Bahin ni Jo. Oho. Ngano? Di gid ba da? Wa gid ka kuha? O maglisod kag bakwi ni Titala? Di na mao. Aw sa ba eh? Ako. Ha? Oh, abi na ko si Jo. Ikaw di ay? Si Joe lagi. O, ako. May nahitabo ninyo. Bro, adto ko tas gawas kay sumbagon ti ka. Unsa ba gid ay ba? Laro ha? Oh, Mao na siya. Unsa may imong ikasulti ana? Unsay imong ikasulti? bro. Hmm. Na-fall ka ni Jo? Woy. Na full good. O siya kananta na ni mong gisulti, ebidensya na. Wa sad oy. O siya sad. Na-mesmerize gud ka sa iyang katawa. Uha? Mesmerize gud ang word nga imong gigamit. Liman kag na-mesmerize? Aw kon kanang Na-mesmerize! wrong use of Oh my words goodness! ang tingali ko. Ha? Unsa? Wrong use of words. Unsa ba eh? Wrong use of words ba? Gikan to si mong kasing-kasing pagkasulti ha? Og naibaw ka ba? Nga while misulti ka adto, mikidlap-kidlap, No. nagkislap-kislap ang ibong mga mata. Grabe sa mikis na. Mura ka ninipot. Mura yung kuan. Christmas light. Tarong bro. Kuwang na lang. Di sa day. Tingali, bro. Nakalitan lang ko. First time ko nga nakakita ko niya nga ingon adto. Ang ato magong nailhan niya nga murag robot, di ba? Robot. Murag unsa ba? Why feeling? Idlas kayong mata. Di ka mo smile. Basta, why charm? Bisan gamay. Oya, karon. Charming na si mong pananaw. Wow! Well, Wow! Lahisan ka, bro na. Lahisan. Sa kadakang gwapa liha, sexy, social nga mga babae nga nagsigi og paduding-duding nimo, nagpa-chancing, ha? Wa kagigitagad bisag usa. Ya, karon? nabaguhan ang lagi yung tingali ko niya. Pero tumboy siya, bro. Ayaw kalimot, ana. Di mo siya tomboy, bro. Usa? Dili siya tomboy. O gano'n nakaingon magkana? Natoy one time nga nasipyat sa glitok. Ingon siya dili siya tomboy? Wa. Pero ingon siya nga di siya magminyo kay why ayo ang mga lalaki. Ano? Hmm. Mingon siya, ana. Oh my goodness. Ano nakasulti mo siya, ana? I mean, inaanan na mo ka-close ka nun? Mag-istoryahanay na mo? Katulad kong time nga gikan mi namalit og cellphone niya. Yay ka. Wow ha, imo ba gisigi palitan ng cellphone? Hala ha, grabe. Natural lang kay need na niya. Wala ba? Na-drone into hair na gid kaniya. Asa ko na una, bro. Di, oy. Klaro panis tinaw og tinaw panis klaro.
Dili ni siya ka ng git-git pa sa alkitran. Mao na bro. Nag-self-denial ka pa lang sa pagkakaroon. Ha? Ano ba? Atik-atik ba? O di pa lang kunuhay ka sure sa imong kagalingon, char. Pero I tell you bro, ha? I tell you. Mao na. Paduong na. Ana na lipingon. Ako kumauna. Ako na siya papahawaon. Unsa? Si papahaon. Yabag na. Ngano imong papahaon? Ay, mo pa doon fall niya. O si Padong, na-fall na ka. Oh. Fall na. Tagak na ka. Okay, na-fall na ka. Maglisod ka naghawas. Ang buhatan na lang at timanana. In-nurture na nga feeling and make sure nga mahimo siyang angayan nimo. Bro, Seryoso ko ha? Wate ka binuangi? bro. Layo ra sige kag naabtan oy. Paspas na sige ka ana da. Paminaw bro. Iyon anak kapaspas kung mo strike ang gugma bro. Ato sa ng gugma oy. Unsa imong gusto? In English na ako? Ha? Okay. Love, real talk lang ni. Ha? Real talk lang ni ha. Nakailan nagig ko nimo. Sukad ba sukad? Karon ka lang na ingon ana. Karon ka lang may konsultan ako about ang nagbutang. Mostly sa imong ikonsultan ako no kanang mga seryoso about agad sa mga projects. Mga business partners, mga prospects. Pero babae gani, wag na bahita mo. Bisan si Chisa nga, grabe gid nga, nakadut-dut ni mo. Nonchalant agad kay ka. Pero karon ni Joe, my goodness, Mateo. You are affected. Di mo good. No, Bro, paminaw sa. ikay paminaw. The fact na you talk about her, o ikaw mismo, miingon, nadabothered ka na. That's it. That's it. Sobrahan na sa tos yung imaginations mo. Tama tingali kay first time sa gid ko nga ni-consult niya about a girl. Ginoo ko, Jo! Si Jo. Kuyawan man mo, uy. Pastilani mong bata ka! Oh! Ay, Lola, nervyosa. Rakay ka la. Relax lang, good. Oh, nasa si Jo? Jo! Nasa ka? Oh, Sir, wara, Sir, uy. Ay, da! Nakasyagit me, kay natumba manggod ang ladder ba, wa man day matarong og sandig. Deriyot man matumbahin si Jo, pero nasagang raman sa daay-dayon niya. Gaan ramang good. Kita sabi ni nagbutan na ng ladder diha. Ay, kagkami, sir! Kay bugat magud sir ba? Wa day matarong na mo sa pagbutang. Ingon na bitaw ko ninyo nga panawag mo na ako kung dunay bugat. Kaya ako ni bahala na. Ana, sige, sa sunod. Lola, mag-hire tag lalaki para mo matiman sa mga bugat. Ay, sir, ayaw na, sir, uy. Ako na lang, anak, sir. Kaya raman na anak ko. Gitrain ka para sa opisina. Dili para mahimong katabang din eh. Oh, Sigurado ka nga okay ka? ako, sir? Ikaw nga kung getubang, di ba? Okay raman ko, sir. Oh, Oy, tere. Di ba nga doon naman kay pagkumangkong lalaki nga gustong musod pagka-helper? O mauna niya higayon. Nakadungog kas gisulti ni Mateo? Ay, okay kayo, te. Ako tong ingnon si Ikin. Sige, paani dayon ugma. Tawagay karon dayon. Gitrain ka para sa opisina. Dili para mahimong katabang din eh. naunsa man to si sir. Murag nasuko man to siya. Himuon lagi di ko niya sekretary. Masayo naman gud unta ang pagpangalsagod. Pero di na lang musupa ko eh. Maayo ra ba kayo sila diri nako? Ug maayo pod kayo nga akong kahimtang din eh. Usunod na lang gyud ko kunon sa ilang gusto. Di na lagi ko magsupak-supak. Okay ra ka ko kini ha? Huwag ka ko magka-offend ha? Okay ra tingali. Si Lola raw ang unang react. Pero waram siya reaction. Makalagot sa siya kayo. Nag-effort ganit og tulo niya about computer literacy. Ni-offer naman noon nga mo'y mangunay sa mga alsahunon din. Ay, pagka... Nonsam ko. Di ko may matang. Nagilty mo ko ganina. Murag nisakam gito akong tingog ganina. Gitrain ka para sa opisina. Dili para mahimong katabang din eh. Wa mo sa akong tingog eh. Pero gahi may kalagot. Ay, sulay ni. Di medyo ko may matang. Wow! Medyo paspas na ko da. Di man day lisod. Lord, salamat ha.
Walang damhang nga makamauna di ko, ani. Gawa ko'y gasto. Dili pagid basta-basta ang nitudlo na ako. Ako pag yung amo. Ang kinsa man doon? Si Tere tingali. Nanguha man dito sa akong charger. Kuman na tingali si gamit. Kadiot lang! Wa pa man day ka matog. Dali la. Sud la. Ay, ayaw na. Igorati kang dili-li. Ay, nag-unsa pa man day ka. Nag-practice kog type la. Wa pa man kudo ka Aw, maayo hinuon. Nakadungog kas gisulti ni Mateo Garina. Gitrain ka niya para sa opisina. Maubitaw nag-practice ko la. Para dili sad mausik ang pagtudlo ni Sir nako. Okay. Pero katuog na kung magduka na ka, ha? Sige, di natin ka disturbohon. Basta kay katuog yun kung magduka ka na. Ola, og ikaw sad la, pahuway na. Sige, isiran na ni. Okay, ramdi siya. Okay, mupahuay na ko. Ayaw kalimot lang ha. Pangita nag-helper nga lalaki. Ikaw rin ako sa una na. Ay, nanatoy mo anhi karon pag umangkon ni Tere. Ayaw sa nang sapsing ug lawas. Ay, dakukunog lawas, Roy. Poong pang Tere. Okay. Today, akong kuyugon sa office si Joe, karon. Pangita lagi imong kuyog sa merkado, ha? Uy, magsugod nas, Jo? Dili pa. Pero ako lang siyang ipa-familiarize sa opisina la. Aron di na siya maglisod-lisod inigsugod niya. Jo? La? Uy, ato naman day kas opisina karon. Okay la. O, ikaw na ibahala sa imong kuyugon sa merkado, wala. Ay sus, kabala ka, ana. Pila katuig na ko nga ako ramang untag usa. Lola, lahi namang gudron. Bitaw la. Mas maayo begid nga may kauban ka. Okay. Ay, si Carolina ray akong kuyogon. Di lang ko anang Tere kay mag-atiman pabayan na sis iyang pag-umangkot nga mo anhi karon. So, humani mo kaon, Jo. Pangandam na. Dada na sa lang imong laptop. Okay, sir. So, mauunya na sila ang imong kauban. Pero, dili ka tipo nila. Doon na kaunya is special cubicle gawa sa akong office. Okay, sir. Di lang una di ka ipailailan nila. Let's proceed to my office. So, this is my office. Wow. Kaninto ining opisina ha. For the meantime nga, trabahoon pa ang imong cubicle, di ka lang una sa akong lunch. Na-right table nga imong magamit temporarily. Tanawa? May meeting day ko, mga 15 minutes gikan karon. Diyan na lang una ti ka din sa lunch. Pwede na ka magpadayon na practice sa akong mga gitudlo na nimo, okay? Kada lang unang coffee table ang gamita. Okay, sir. Then, narasay kape diha, kung gusto ka mga kape. Ablihi raw niya ng kabinet. Okay, sir. Di lang una ti ka dad-on sa meeting. Di pa sad appropriate nga kanang purmani mo karon. Okay, sir. Sige, pahilo na lang diha. Ako ni sirhan ng puntahan na ron, way makadistoro mo nimo, okay? Okay, sir. Mura man kong natamgo ini. Anhin ako magtrabaho. Tinuod ni. Gusto na ko din hiyang cubicle. Magatubang gid siya sa akong puntahan. Okay, sir. Asap niya, ha? Okay, sir. Sige. Date lagi ka karon. Wow. Dinduta ko na tong smile. Na siya sa sud. Kinsa? Si Joe. Si Joe? Mo ba? Karon di siya mag-start? No. Di pa. Ako lang siyang gida para ma-familiarize niyang office. Imo di siyang introduce? Wa pa. So, nag-unsar mo na sa sud. Tawa siya sa lunch karon. Ako rang ipabadayon pag-practice akong mga gitudlo niya. Nagdaan siya laptop. Wala manuha ko, be. Pero ano sa man eh? Imo ging gisunod akong tambag. Tambag. Asa to ba? Ay, kalimtan man dayon. Asa ligad to, bro? Kadto nga kung ingon nimo ba, nga kay na full naman ka. Ha? Inorture na. Ug himuwa siyang angayan nimo. Shh! Hinaya ng tingog mo eh. Ay, hinay bitaw. Bisa na, hinaya pa yun. Tuno niya makadungog. Hinay naman tong akong tingog. By the way, asa man eh?
Oh, kanang. Asa man mo siya ipisto? Sobraan sa kana. Saman, asa ni mo pwesto sa kang Jisa? Dili. Pabuhatan ako siya cubicle din eh. Ano? Mas mayo nang naara siya tungod sa komputahan, di ba? Wow no wow. Lisod sad kon adto na ko siya sa pwesto ni Jess sa ibutang. Posible kayo nga may mga loyalista si Jess sa din sa office. O tingali niya ilang ibuli si Joe. Wow, hanep. Protective kay ka ni Joe, no? Alam, no? Ngay lang bro. May di ko madukla ni Lola kung may dili mayong mahitabo ni Joe din eh. Gamiton man dayon si Titala. Tinuod mo na. Ay, nalakog sultihan na. Isulti na sa uban. Ayaw na ako. No, sam ni siya. Ay bro. Balikan na siya sa sudkaw. Tingalig. Gilaay na to. O niya na. Ako tong giingnan nga nag-meeting off. Mau ba? Kuyogin lang gabi. Mag-surprise visit ko sa mga department. Oo, oo ba? Sus, nakuyawan ang mga department heads eh. Wa sila magdahom nga mukalit kag bisita nila. Wala sila kay bawo. Wa sila may bawo nga. You're just killing time before mo balik sa imong own office. Hinaya lagi ng tingog din. Hina lagi to. Sorry. Hina na Okay. to. Dinera ka ko to. Ako na yung musud sa akong office. Yes, sir. I understand, sir. Kintuka naman inuon ko. Tukay pa baka to, sir, sa? Tuog lang sa akong gamay, be. Muakbo lang ko din sa lamisa. Mingaw man. Wa sa tingali siya mikawas. Oh. Uy. Natuog mo na siya nga nag-akbo sa lamisa. Kasakit kasli o na. Mayong pagpaminaw sa Lex Yo. Pino. Jo, Hala, sir. Sir, sorry, sir. Nakatuog ko. Sorry kay sir. Sorry. Okay ra. Nagkaraton. Kung gusto ka matawag, pwede rin ka mo balhin sa couch. Dili, sir. Okay na to nga. Nakatagpilaw ko, sir. Sorry, good kayo, sir, ha? Mingaw, manggod niya. Bugnaw kayo. Mong giduka ko. Sure ka nga, di ka nakatulgon? Oh, sure good ko, sir. Okay. Hipusan na yung mong laptop, kaya malakaw na ta. Okay, sir. Asa dita? Mag-shopping. Ako, sir? Para ako? Oh, Pero, bag-ura man may namalit ni Lola, sir. para mo ng sulubon sa office. Secretary ka good na. Unya, mag-ragit ka lang. Magsinina, giday, sir? Well, pwede ra, dili, kung di ka komportable. Pero ayaw nang maong or cargo pants. Nakaipakita nimo. Actually, imo ra ning ma-search. Nera. These. Mga office outfits nga dili gid dress. Tara mo. Magkakawa ra ka idea na. Kuyawa kag magsulob ko, ana, sir, sa? Mura man sa kong correct, ana, sir? Office girl ka good. Akong secretary. Oh, Ingani na lang. Ako'y mamili para nimo. Igo ka lang mufit, okay? ha? Gini. Oh, Rizal. Gini. I-fit ko na ni. Nara ang fitting room. Sige na. okay, sir. Dulta sa smile, Mon? Imo mo gisundan? Wow, uy. Na-timing ra ni. Matanawa, hinay na akong tingin ba? Na ako'y kamiting karon mga 10 minutes pa. Lakaw na. Istorya niya ta, ha?
ikaw ginangunay, ha? Lakaw na ba? Pwede ako ipakita? Wow, si Jo na. Wow, wow. Mon, lakaw na dito. Maliit na ako sa mong meeting. Hey, hey. Sir. Okay ra ni? Oh, yeah. Okay. Ang uban na sa daang ifit. Okay, sir. Miss, okay na ni. Kada na sa usa. Di gid lagi siya tumboy. Ako rin daan ni tanan, sir, uy. Nga naman yun, Nga, pwede naman sag nga ako'y mo bitbit. Ay, maigkog tani mo, sir, uy. Kaya ba ka sa asa ta sunod nga mo adto? Sapato, sir? Basta. Nalimot ko si mong shoes na. Ay, pwede raman sad og rubber shoes lang ako iparis ani, sir. No. Di pwede. Sige. Mangita sa ta shoe shop. Di atay. Kini. Sir, taas kayo nag-heel, sir. Uy, di ko ka maumsul ba na, sir? But di mo sa bagay ang flat shoes sa imong outfit. Ay, kani sir ay. Naay heel nga gamay. Yeah. Pwede na. Okay, pangayo ang size nimo. Sir, mahal man kayo ni sir. Ikay mo bayad? Um, Pangayuan ang imong size. O pangita paglain design. Onom ka design ang piliya. Unom? Oh. Onom magkaka working days. Okay, sir. Wala tayo na limita, no? Kompleto na. Outfit, shoes, bags, wallet. Okay. Sir. Pila man kayo nagasto ni sir ini karon? Di na lang ko mga tanaw eh. Oh, asa mo ka? Abi na ko, wala tayo paliton, sir. Wala, pero need pa na i-trim ang imong buhok. Ha? Ipatarong na to. Kay murag hubog mo nagtupian, ha? Ay, nitubo manggod, sir. Mao ning ningon ini. Mao gani nga atong ipatarong. Ana ta, sir? Yeah. Murag mga social man ang nasa sud. Murag ako ra mayamukmuk diha. Sige na. Okay, sir. May I help you, sir? I-assist ko sa kong kauban. Complete makeover, ha? Ako rin bahala sa imong tip. Sure, sir. No problem. Dali, miss. Thanks. Jo, so na lang. Tubagon sa inyo akong tawag. Musunod na ko. Okay, sir. Hello? This way, miss. Law kawabya ini, we. Ako ra may nalahi din, eh. Pero, bahala na. Wa bitaw ni sila makailan ako. Diri, miss, oh? Sige, tabangati kag pahimutang sa imong mga things, ha? Diha lang ni sila, oh. Salamat. Jo? Oh. Wow, ha? Di ko makatuo nga masud kag mga ingon ini. Anong ni naman sa babayhan na? And nag-shopping na sad ka? Gispoil ka gini pag-ayaw ni Lola, sa? Og bilib ko sa kabaga sa imong naong. Mi take advantage kag yun sa kabuutan ni Lola. Miss, dili ka makabadlong na niya? Ma'am, kung doon na kay personal grudge ni Miss, ay ram adin hipaliko. Miss? Oh, Miss na din na siya ron? Di ba Mr. ka man, Jo? Mo transform ka into a Miss para pagdani kang matayo unsa. Hala, mo naman nagtirisiri ang linyahan? Mugawas na lang ko, miss. Ay, gawas, Miss. Important client ba ka na ako, ha? Madam, please kung away ang imong gusto, gawas lang palihog, ha? Unsay madam? Tarong ako ha. Ug mas una pa ko kay anak niya. Pero siya ang imong giuna pag-entertain. Miss, ma'am, madam, or senyorita ka man, dili ako ang ni-entertain mo, ha? Kini si Miss, ako ning client. So, please, palag na dito sa ni-assist ni mo, turo siya, imong gisang gibiyaan, kay didukol ka din, he. Ha? Please, go. Kaya ako na lang i-assist si Miss, okay? Tarong naglingkod, Miss. Excuse me. Mateo?
So, kamoy nagkuyog ining tumpuya? Miss, nagsugod mo? Wa pa gyud sir kay Okay, taganan natin kag tip. Di namin mo dayon. Sakto na ni? Uy, wow. Okay na sir. Thank you. Mateo, unsa ba? Yo, manggawas na. Let's go. Wait, ang inyong mga pinalit, ako na lang iapas? Mateo! Sir, miss, ang inyong mga pinalit, kamang mahalo na ba ani? Salamat. Salamat sa dinyo. Mateo, I need an explanation. Do I know you? Oh. Tanajo. Mateo! Mateo! Hey, miss. Hindi mo lang ito si sir. Do I know you? Bro, Gaya ni mo eh. yung nabitaw may ka-meeting ko. May excuse lang ganay ko. Tungod di mo. Asa mas Jo? Yung ipapauli na? Napasat bang? Diha? Sa Dr. Love's Clinic and Beauty Salon? Napatay na ingat bang? Bro, sa man imo siyang pa-makeover? Si Jo? Ay, Huwag diha pa yun. dito ra magudon ta sa mall. Sa akong dito masat si Jessa. Samok-samok na sa Askan mo ba? So, naghimo na sa gigsina? milain ba? Pero dito maghiskot niya. Makagubag adlaw. Okay. So, unsa atong hisgutan? Mon. Confirm na. Dili siya tumboy. Si Jo? Ang si Jessa. Ikay may hisgot ha? Okay, klaro. So, klaro. Sa Lex Ako nung giklaro hinoon. Pero nga kayo maka-confirm. Wam siya reklamo sa kung gipabuhat niya karon. Gikan sa outfit, sa sapatos, aw gawa sa high heels. Reklamo gid siya. Pero other than those, di go gid siya, bro. Bisan sa pagdana ko niya diha sa tmong. Wag gid siya reklamo. Ug tungod ang anak mo ingon kang confirm na nga dili siya tumboy. Oh, unsa man eh? Lo, hinumdumi. Gadaghang mga beauty queen nga tumboy. O nga, ayaw na pag-celebrate diha. Siguro asa. Unsa on lagi? Sure ka nga, magpatudlo ka na ko. Oh. Willing na kikong matudlo ni mo. Ay, ikaw pa. Pero, Pero klaro ha sa imong kaugalingon. Siguro imong kaugalingon, imong feelings, imong kaugalingong feelings. Nya dahil, ina ko balik kung sigurado ka na. unsa man nga feelings? Naunsa man siya Kabright ni mo? Naunsam sa gay. Kay bawo dito wa ko alam magana. Okay. Ako na lasang klarohon. Siguruha lang gid una. Kung in love na ba ka niya? Ikaw rin nag-ingon nga na fall ako. Oh, lahi pa sana na fall sana in love na gyud. Ay, kahasod na yan. Ah, Oy, Jo! Ikaw ba yun, ne? Tay, saragod, wa pa ka ni madaot ang akong pananaw. Lagawa sa din mo, Lawi. Mauwang yung kong samote nila. Wait, tiaw bitaw, Jo. Hala, kalahi na ni mo. Maora mo guling dagwaya, lagod. Uy, sabay maurang dagwaya, oy. Ikaw rin yun gihapon bitaw, ne, kay kadang wa man mahusab ang imong itsura, pero murag tay saragod, Jo. Murag dunay artista nga, kaparihas ni mo karon. Kinsa ganito ha? Nanalimot ko. Taas tog buhok samtang ikaw mubo ka. Ayos to! Gusto, Jo! Mura kang si Carol hikain! So, anan magkalawi? Wala gigil ko magbinuang. Wa ko magbinuang, Jo, oy! Oh, isos lupegon, pagani tingali ito ni Mus Carol, ay kung magpataas lang tagkas imong buhok ko niya, magsinina ka. Yawa na, Lawi. Gwapa na sa kito, Lawi. Basta kay di gwapa ka na gyud. Dili ka na gwapo. Lula, baya, gini mo la. Pag binabay na lang godyo, ayon na pag tinumboy. Uy, nagsikir ang pagtutok ni Mus Mateo. Ha? Pag binabay na lagi, kay kinsay na sayon, makagusto pa nimo ang akong apo. Lagawa sa dining lula, uy. Layo na magigdaban. Bawaw man sa takon madunggan tang sir. Pero, kalantikit kayo si sir, uy. Pilam yung kay nagasto niya na kurong adlawas, ha? Basta kay ni gwapa ka na gyud, Jo! Di ka na gwapo! Lahi, na bitaw sa kong kutis. Hamis na kayo. Wala magmantika. Og, nihayag-hayag na.
Nagsige ra pagtutok ni Mos Mateo. Gibutangan yung malisya ni Lola. Itutok ra ko to sir nako kay di siya makatuo nga ni gasto siya dako na ako. Siguro alang yun, kung in love na ba kaniya? Lain na ma-fall. Lain siya nang na-in love. Search na yun ako, be. Para di ko maglisod. Para doon ako'y guide. Signs that you are in love with a girl. Yan. Being in love with a girl often means she is your top priority. You constantly think of her, and her happiness matters as much as your own. You feel safe and ease with her, trust her deeply and naturally include her in your future plans. You also feel a strong desire to support her and prioritize her well-being. So, Moni, ang number 1, she is your top priority. Siya po yun. Murag di man. Wrong na sa number 1. Number 2, you constantly think of her. Murag di masad. Doon na ka wrong. Ang number 3, her happiness matters as much as your own. Murag wa magyutingali ni. Sa mo taning uban. Ay. Wow eh. Way nasakto bisan usa. Na-follow gitingali ko. Pero wa ko ma-in love. Ugma na ha, imong first day sa office. Lagi sir, ikulbaan na bitaw ko. Ganong kulbaan mo ka? Nga, ako ra magyapon ang imong amo. Oh, hinoon. Pahinomduman talaga, Mateo, ha? Protektahin yun this Jo. Kaya tingalig pariglahan is imong ubang mga empleyado dito. Tingalig may mga tao katong, kahit sa to'y nga na itong imong sekretarya sa oda. Gisa ba to? Lola, ay kabala ka. Huwag makahilabot ni Joe dito. Ako nang ibasalig. Promise. Basta ha, may pasalig ka ha. O lagil ha. Promise na. Huwag makahilabot niya dito. Bantay man bitaw. Power ko na akong amo la. Huwag kayo makapanghilabot na ako dito. Ana, sige, Jo. Pahuway nagsayo aron ready ka gid ugma. Okay la. Sir, una na ko sir. Sige. Hoy, Mateo. Na? Barugi baya gitong imong gisulti ha. At iman na gyud si Jo. Protektahe gyud. I-monitor gyud ang imong mga empleyado, labi na ang mga babay. La, sa imong tanaw, magkinahanglan bugo na si Joe og proteksyon? Siga ko na siya sa merkado. Oo, sa merkado. Pero lahi na gyud nang gubat ninyo unya sa opisina. Kay mga edukado ug mga sosyal na unya na sila. Nya posible nga mabuli niya na siya dito. Ug kuyawan ko nga dili andam si Joan ng klasihas mga tao. Mao nga nagkinahanglan gyud na siya sa imong proteksyon. May point sad si Lola na. Lahi na tuod ang mga tao nga ma-encounter ni Joe. Pero sa iyang personality, I doubt kung magpadaog-daog siya. I don't think so. Pero bisan pa man, mas mahayo taod nga maniguro. Dili angay mabula ka si Lola. Ako mismo, di ko gusto nga mabuli si Joe. Sir. Pwede ihunong lang ko nimo sa medyo dili pa kaabot sa opisina? Oh, nga naman. Kay makakita niya ang uban sir nga nagkuyog ta. Nga naman day. Kung ihunong ka sa di pa mo sa opisina, may possibility nga malate ka. Ang- Magdungan na ta. Okay, sir. Morning, sir. Good morning. Kuya, wasan mo dagtanaw sa mga tao eh. Mura man sa tagmahilis. Pero, bahala mo diya. Sa elevator, Wanda. Okay, sir.
Open na. Uy, ayaw niya. Ha? So na, Jo. Okay, sir. Gibadlong ka? Oo, sir. Sunod, sir. Ato na lang kuspika sa elevator, sir. Oh, nga naman. Kuan. Tingalig. Ako yung mong kuyog. Anong sula may imong hunaw-naon? Ay. Bitaw, sir, no? Sorry, sir. Yan na ta. Askang. Tungan pag-ikapli ang mga elevator. Itanaw na sad sila na ako. Come here. Paspasa sang mulakaw ining sir, uy. Imbis naglisod patay niya itong sapatos kaya wata maanad. Murag giluthan naman dahil ko ini. Best! So, mao ni ang imong cubicle. Nag-atubang gid sa akong pultahan. Ako nagatoyo, aron di na kayo ka layo og lakon. Kung musod og mugawas ka sa akong office. Okay, sir. Pahilo na sa diha. Later, introduce ti ka sa imong mga kauban. Okay, sir. Sige. Tinduta ini akong pisto, eh. Wa pa man ni dinhi katong gipaan ni kong sir. Kipabuhatan gid ko niya. Asa di ka ang pisto atong Jessa sa una? Ikaw kini ayang yang gipuli na ako? Biliban ako ni mo sa? You have the guts. You think kaya ni mo nga mahimo niyang secretary? You think kana imong bag-ong looks maka-qualify na nimo? Ha? You're dreaming. For sure, ang lula ni Mateo mo inihangyo niya. Ugwa siya makapalipad. For sure, mura ka lang yung decoration nga way gamit din he. Tigtimpla di ay og kape. Murag kaya ra na nimo. Pero I tell you, dili lang tigtimpla og kape ang role sa usa ka secretary. It's more than that. Jo, kung humana kag... Wanong kay labot ini. Nganong niya ka? My board meeting on ya. And I'm representing my family. Ayaw kalimot nga shareholder me. Kamao ka ni mo tayo kong notes ang imong gipuli na ako? Jo, ready na ka? Ipailaila natin kasi mo mga kauban. Okay, sir. I'm warning you. Dali na, Jo. Guys! May I have your attention? I'm warning you. Unsay mga observation sa mga tao, bro? Well, as expected, doon ay mga progisa. Pero not alarming. Mas importante nila ang ilang trabaho kaysa unsa pa man diha. So, kaya nga ikaw worry. Sure na nga, way manghilabot ni Joe. Good. Ya, kumusta man si Joe sa meeting? Okay naman. Naka-take notes siya? Of course. Ngano, nagduda ka? Impressive, ha? Ako kun mismo nag-chotter niya. O wala ko siya pasugda kung di pa siya ready. Believe ba gid ako nimo? Believe gid ko. Salute ko. Salute. Oh, kumusta na ang unang adlaw sa trabaho, Jo? Na, kulba la, uy. Gipa-attendan kong sir o board meeting. Unya, gipa-take notes ko. Kulba, lagi la. Nya, nakaya ra maka ni mo.
Ay, nakaya raman hinoon kay doon na may gihatag nga tiktik si sir nako. Teknik? Iyang giparecord nako ang meeting sukad pagsugod hangtod paghuman. Mhm. So mo to, sayo na lang nako ang paghimo sa minutes kay record man. Pero may mga gitay prasad gyapon ko la. Mhm. Wa ka gyud ay pasagding, Mateo. Wa gid la. Mabitawng pasalamat kay kong sir. Nya ang mga tao dito, ang imo mga kauban, kumusta man? Okay raman la. Sigurado ka? Oh. Pero la, kibaw ka la. Mm. Dito man si Jessa. Uy! Kapag gagunyag naong bisig itaktak na may adto na igihapon. Dako man sa di si Granggo dito la. Ha? Usi dako granggo. Gitaktak nga sekretarya niya dako ang ranggo. Unsa ko nang binuanga jo? La, shareholder man di kuno ilang pamilya sa kumpanya ni sir. Og siya na ang bagong representative sa ilang pamilya. Mao nga doon na siya pisto dito. Uy! Unsa ba ko nagkahimtanga? Ha! Be, mangutan akong Mateo, ana, be. Kwartahan ang iyang pamilya. Nya anong nahimo man nimo siyang sekretarya o pila ka tuig? Dako mi siya gusto na ko. Ah! Tinuod lagi, Lola. Mituyo siya pagsud nga akong secretary para makapaduol na ko. Para makakita na ko adaw-adaw. Garaagod nimo. Lola, huwag ako magbinuang. Tanang tao sa office, kay bawa na. Ha! May gani kay wa ka madani na. Well, di ko ganahan og babae nga mag-una-una. Oy, ka very good gyud sa akong apo. Maunay sakto. Bisag unsa na nagoy iyang buhaton, Lola, para pagkuha sa akong atensyon. Pero wa ka gyud madani. Pastilan ka very good. Gyud lagi nimo lagi. Siyempre, di mo good kong apo. Very good ka. Muliwat yun ko ni mo, Lola. Sakto ka apo, sakto ka. Sakto gyud ka. Dong, dong. May ipangutana lang ko. Ah, unsa man na, Lola? May nagustuhan ka na ba? Oh. May nagustuhan ka na bang babae? May nahuna-hunaan ka na bang ikauban sa imong kinabuhi? Lola, wa pa na sa akong huna-huna. Makakon ba yan nimo? Oh. Doon na ka namang ko'y nagustuhan? Ha? ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Lulas Boy. Kung palihugday ko no, o subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.